unsa kuno? Ang gugma kuno, anong pinaka-powerful kay siya musulod pwedeng muguba sa imong kasing-kasing. Among Ginoo, ikaw gipasalamatan sa kahigayunan nga imong gihatag sa diin amo ikaw nga mabutyag, mamantala, tungod kay ikaw mao ang among Ginoo nga gamhanan. Ikaw ang tag-iya sa tanang butang ug ikaw mo'y among sandiganan. Sumala sa imong gisaad, Ginoo, nga kung kami magaduol kanimo, dili ikaw magahikaw sa pagpasaylo sa among mga sala. Busa ni Ginoo, among gihatag ang among mga kaugalingon. Kay kami, nakulangan, kami, wala mapuno. Apan among gidawat, Ginoo, ang balang espiritu nga magapuyo kanamo, na sa among pagpaminaw karon. Ikaw unta among madayeg. Ni ako, Ginoo, nagatindog, panalipdi ako sa imong cross, nga dili ako ang ilang makita, apan ikaw, Ginoo, ug ang mensahe nga imong ipadala ngadto kanamong tanan. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Hesus nga amo manuluwas. Amen. Ang atong hisgutan may tungod sa bunga sa balaang espiritu. So unsa man ning mga bunga sa balaang espiritu, kung atong basahon ang Biblia, ang pinakauna nga bunga sa balaang espiritu mao gyud ang gugma. Busa akong paggasugdan kini akong mensahe pinaagi nining gugma. Ako mong giimbitar sa pag-open sa inyong Biblia. Kung naaman mo karon, na ay Biblia o cellphone ninyo karon, ako mong hangyoon nga atong ablihan ang atong mga cellphone o atong mga Biblia ngadto sa Galatians 5. Apan sa dili pa, dunay usa ka magsusulat nga mao si Charles and Joyce Oates. Kini sirulat sa usa ka novelist nga mao si Joyce Oates. Sa dihang namatay ang iyahang bana, human sa 47 ka mga tuig nga nagkuyog sila. Samtang nagsuroy-suroy siya dito sa closet sa iyahang bana, naasay nakitaan nga saman ini, suit, dito sa closet sa iyahang bana. Sa sige siyang gaukay-ukay, naasay nakuutan nga papel dito sa bulsa, sa suit sa iyahang bana. Busa, wa manggin sa makabalo ni adto, iyahang gitan-aw kun unsa to. Ug iyahang nakita dito mga kapaglaom nga katudi ay nga papel nga gisulod-sulod sa iyang bana sa suit nga dugay na siguro tong gibutang dito sa closet sa iyahang bana. Usa di ay ka-diagnosis nga gikan sa usa ka psychologist, sa usa ka doktor sa psychology. Unya, dito sa ibabaw, gibutang dito, diagnosis. Ang diagnosis, mga kapaglaom kabalo mo, unsa? Ang diagnosis, love-starved. Sa Binisaya, ang gugma nga gigutom. Makakatawa ta aning istorya. Makakatawa ta sa mensahe. Ang diagnosis sa Binisaya, katawanan, kaya nga naman, ang gugma nga gigutom. Naabay gugma nga gigutom. Siguro, ang uban ninyo wala makabalon ini. Apan na di ay gugma nga gigutom nga diagnosis. So si Charles, gihatagan siya ni ini nga diagnosis tungod kay sa dihang pag-assess sa psychologist, iya nakita nga si Charles kulang o gugma. So ang gibutang dito, love-starved. Sa dihang nagpadayon og trabaho kini si Joyce, nabothered siya sa sinulat og papel nga iyahang nakita dito sa bulsa sa suit sa iyang bana. Tinuod ba yun ni mga kapaglaom nga gutmon ang gugma, dunay gugma nga gigutom? Tinuod ni siguro? Kaya nga no, kitang mga tao nga niya sa kalibutan, gusto kita nga na ay tao nga magmahal na to. Dili ta gusto nga tunga-tunga ra,
Kung naatay uyab, di ta gusto nga naatay kabahin. Kung naatay uyab, dili ta gusto nga kat 1/4 ra ang ihatag nga gugma sa atong partner. Apan 100% yun. So nabader og maayo si Joyce Oates. Matod pa sa Biblia ang atong pagkahisgutan karon, ang balaang espiritu maga-produce og ang pinakataas nga iyahang maproduce kung kita giyahan sa balaang espiritu mao ang gugma. Apan sa dili pa dunay usa ka magsusulat nga si Frederick Buechner, of all powers, love is the most powerful and the most powerless. Ana rin magsusulat nga murag makuratan tao sa mani. Nga ang gugma ko mao ang pinaka-powerful o pinaka-powerless. Meaning opposite, powerful and powerless. Ganun nakaingon man ani ang atong magsusulat nga si Frederick. Iyang gi-explain. Sa unahan, ingon din siya. It is the most powerful because it alone can conquer the final and most impregnable stronghold which is the human heart. Unsa kuno? Ang gugma kuno, nanong pinaka-powerful kay siya musulod pwedeng muguba sa imong kasing-kasing. Mao na siya nga pinaka-powerful ang gugma. Apan nganong iya maghisgutan nga pinaka-powerless, ingon din siya, is the most powerless because it can do nothing except by consent. Ato nakita ang opposite nga explanation why love is powerful and powerless. Kung sa kuno, nganong powerful, kaya ang gugma kay ano man. Bisan ang kasing-kasing, pwede niyang bungkagon, pinagi sa gugma. Unya, powerless kay ano man. Maingon ka nga, okay ra, gihigugma tamang ka. Bisan gidaog-daog na ta, bisan pa, o gikulata ta, tungod sa atong gugma, makapadayon, gihapon ta sa pagdawat sa atong isikatao. Sa atong partner sa kinabuhi. Karon lang yung katong miagi simana, usa ka masusubo nga butang nga dunay insidente nga nahitabo sa atong usa sa mga conferences sa atong sa atong Southwestern. Ang atong tresurero gipatay. Kung atong hisgutan ang gugma karon, mahatagan baka nato nga ang gugma mahimong usa ka powerless para sa mga pamilya, para sa mga anak sa hingtungdan. Na mao ang atong mahimo, mao ang paghatag og consent, mao ang pagpasaylo sa nagpatay sa atong amahan. Mani gisulat kining mga prutas sa balaang espiritu. Atong makita ni sa Galicia. Ang Galicia, kung atong subayon sa mapa sa Pilipinas, sa tibuok kalibutan, ang Galicia naani sa Persia, sa Turkey. So, siguro duol-duol sa unang nga panahon, Medo-Persia, pero naani siya karon sa Turkey sa unang nga panahon. So, asa man nato makita? Ang Galicia, asa nato makita sa sinulat ni Paul? Asa nato makita sa Biblia ang Galicia? Matod pa sa usa ka magsusulat, mahitungod sa Galicia, ingon siya, from everyday understanding, ingon siya, Galatians is the most emotionally charged book of the Bible. As you read it, you can almost see the thick purple vein popping out of Paul's neck as he unload on the misguided Christians of Galatia. Unsa kuno?
Ang Galatia kuno, mao kuno ang pinaka emotionally charged. Unsa may buti pa sa buti ini? Mao kuno ang pinakadaghang emotion nga libro nga sinulat ni Paul. Sa tanang sinulat ni Paul, mao kuno ni pinaka emotionally charged si Paul sa dihang nagsulat siya niini. Ngano man atong suwayon, nganong nakaingon man ang usa ka magsulat nga mao ni pinaka emotionally charged nga libro nga gisulat ni Paul. Kung atong basahon sa pirmiro palanggani, pagsugod palanggani ni Paul sa ikaunom nga bersikulo sa unang chapter sa Galatians, sa ingon niya, I am astonished that you are so quickly discerning the one who called you to live in the grace of Christ and turning to a different gospel. Suko si Paul. Kaysa dihang pagbalik niya sa Galatia, human niya gituluan mga Galatians, pagbalik niya dito, unsa man ang mga magtutuo dito nga naa na may lain nga gituuhan. So nasuko si Paul. Unya, ingon na siya sa bersikulo bersikulo 1 sa kapitulo 3. Atong gimakita din kung sa iyang ingon sa nga, you foolish Galatians, who has bewitched you before your very eyes Jesus Christ clearly portrayed as crucified. Kung atong binisayon ning giingon ni Apostol Pablo, sakit-sakit ni. Isa, kamo mga buang-buang nga Galatians. So, atong nakita kung unsa kasuko si Paul. Makaingon siguro ta, kalma sa Paul. Kay magwawalir ba ka? Kalma. Kanang masuko, bitaw ang tao, or hilabihan yun. Manggawas ang ugat, dinis, sumala pa sa usa ka magsusulat. Si Paul, sa dihang iyaning gisulat nga libro, nanggawas ang mga ugat tungod sa kasuko sa taga-Galatia. Sa versikulo 5, din hinato makita kining atong bersikulo nga pagatunan karon. Ingon siya, why don't these agitators, obsessive as they are about circumcision, go all the way and castrate themselves? Mas grabe pag gini ang iyang sinulat. Ganina, ingon siya nga buang-buang nga mga Galatians. Karon iyang giingon nga, maayo pa og magpa. Lain ni siyang naistoryahan sa Binisaya. Kay ang castrate, meaning magpa-tuli. Pagisi. So, dili masayon ning giingon ni Paul din Meaning, suko kayo si Paul sa iyang pagsulat ni ining Galatia. Unya, before, sa atong teksto karon ang iyang gisulat. Unsa iyang giingon? The acts of the flesh are obvious. Unsa ganitong act of the flesh? Ingon siya, impurity. Ingon niya din sa 5 versikulo 20. 19 paingon sa 21, now the works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness, idolatry, sorcery, hatred, contention, jealousy, outburst, wrath, selfish ambition, dissension, envy, murder, drunkenness. So mauni siya ang iyang gisulat before niya gisulat kining atong bersikulo nga pagabasahon karon. Unya, ato dayong basahon sa Galatia 5 versikulo 22, nag-ingon siya, but the fruit of the Spirit is, maunong ko kadyot dire. Nanong niingon man si Apostol Pablo, but the fruit of the Spirit is, pila man daay ka fruit ang atong gihisgutan din sa iyang gi-mention sa Galatia 5 versikulo 24 paingon sa 23. Dili lang usa, apan nganong giingon siya, but the fruit of the Spirit is, usa man is, it is a singular. It is a singular. So, dunay upat ka mga realities
nga atong hisgutan mahitungod niining prutas nga hisgutan nato karon. First, fruit of the Spirit is in singular noun. So usa singular. Ano singular? Kaya niingon si Apostol Pablo, but the fruit of the Spirit is. Anong singular man? Ang usa ka magsusulat, si Daniel Arkia, niingon siya, one should note the fruit is singular, indicating the whole spiritual life is a unity. And that all of these qualities which he is about to mention are found whenever one is led by the Spirit. Unsa kuno? Nganong singular ang fruit nga gihisgutan dinhi, daghan man ni sila. Pero nganong singular? Kay ngano? Kay ang kinabuhi ni Paul usa ka spirituality in unity na ay panaghiusa. Mauna siya nga singular ang tawag dinhi. So ang fruit nga atong hisgutan dili ni daghani sila pero singular kay ngano man. These are in unity according to Paul. Unsay ikaduha nga quality of the fruit. Number 2, fruit of the Spirit is going to take time. Primero atong gisgutan nga ang prutas nga gisgutan dinhi sa Galatia is singular. Ang ikaduha, fruit of the Spirit is going to take time. Kaya nga naman, naabay nahitabo nga kung gusto ka o gugma, itanom ni mo karon pagkaugma na anak kay gugman. No, I don't think so. Nga kung mutanom ka karon og grasya, pagkaugma, grasya na tanan. Kung mutanom ka karon og pagpailob na tanan, imong maangkon pagkaugma. Kay ang prutas nga gisgutan din ni Apostol Pablo sa Galatia, usa ka prutas, nga kinahanglan og abunuhan, kinahanglan nga atimanon, kinahanglan nga imong i-take care nimo for long time. Sa inyong mga favorito nga prutas, strawberries, blackberries, daghan man ni sa Amerika, and raspberries, dili ka makaharvest pagkaugma. Di kinahanglan nimo itanom, unya duha pa ka tuig, usa ka makaani. Blueberries, 3 to 5 years. Daghang mag-blueberries sa Amerika, blueberry speaking may dito last time, kauban sa mga pastor nato dinhi sa atong kaumhan. Tulo pa ingon sa 5 ka tuig, usa pata maka-harvest sa atong blueberries. Ang plum, parihara, 3 to 6 years. Ang pears, 4 to 6 years. Kinahanglan o pila ka mga tuig aron makapamunga ang atong prutas. Ang mango, mo ni giingon sa usa ka mga pastor nga ang mango kuno mao ang prutas sa langit. Kay pinakalami ning prutas. Mango 5 to 8 years. Lansunis 4 to 10 years. Na ako'y lansunis gitanom diha sa Bulwa. Sigo karon mga 7 na katuig o 8 na katuig, wala gyapon mamunga. Kay ngano giingon din ang lansunis 4 paingon sa 10 katuig. Ang pumilo okay namunga na karon pero 5 to 8 years. Ang durian karon parihara 8 katuig, wala pagid mamunga. Pasalamat mo mga kining taga Davao na to kay daghan man ning mga durian dre. Usa ko nga mukhaon og durian. Pero 4 paingon sa 8 katuig, usa pa mamunga ang durian. Nganong ato maning gisgutan tungod kay atong buot ipasampot nga ang balaang espiritu kuna nagpuyo nimo, ma-develop ang imong gugma, dili usara kagabi, dili duhara kagabi, apan it will take time hangtod nga mamahimo nimong batasan nga naa kay gugma sa imong kinabuhi. Ikatulo, fruit is a result of healthy plants.
So ang prutas kuno resulta na sa usa ka healthy nga punuan. And the last one, fruit is a product of healthy roots. So dili lang kay healthy nga punuan, apan ang prutas mapudos pinaagi sa healthy nga mga roots. Kung naay bakukang dito nga nagakalot sa imong lubi, kanang gamot sa imong lubi, ang lubi mamatay. So gikinahanglan nga healthy ang imong roots dito sa ubos, aron makapamunga ang imong lubi. Atong basahon ang bersikulo. Galatians 5, verses 22 to 23. Nagingon, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, perseverance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things, there is no law. Murag ubay-ubay ni nga topiko, mga kapaglaom, dili na to mahurot ni sa usa ka semana, pero akong i-concise ning uban. Kay unom ramanta kaadlaw nga magwali dinhi, so akong gibahin ning pila ni kabuok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ako ning gibahin ngadto sa unom kining siyam. Atong i-concise ning uban para atong mahatagan og bahin ning uban. So ang atong hisgutan karon mahitungod sa pinaka top of the list nga mao ang gugma. Nganong pinaka-top of the list? Kaya ang gugma mo'y pinaka-importante nga virtue nga dapat i-develop sa usa ka tawo kung siya nagpuyo, kung ang balang espiritu nagapuyo sa iyang kasing-kasing. Usa ka adlaw ni ana, niadto ko sa akong telephone, o niya nagsulay ko og panawag og mga tawo kung unsay ikaingon nila unsay meaning niining gitawag nga gugma. Primero nag-email ko, o niya akong gi-emailan, ang uban, wala ginanubag. So akong desisyonan nga tawagan ako, maining tawag kay, kining random bitaw nga tawag, kay pagpangutanan nimo mutubag man na dayon. Sa dihang ni dial ko, wa ko kabalo kung kinsang nambira to, ako lang kining kanang pataka lang kag dial ba. Sa dihang ni dial nako, akong gipunit, akong gipaminaw kung naabay magring. Uy, na nagring, sige nga ring. Ang tunadugay nga na ni pick up sa phone. Pag pick up sa phone, akong gipaila-ila akong kaugalingon, unya ako siyang gipangutana nga, ni ako aron pangutanon ta ka kung unsay meaning sa gugma. What is the meaning of love? Wa siya makatingog. Sa mausap na to, pangutanon ta, makuratan ta unsa maning gugma di ay. Ingon din siya nga, ang akong itambag nimo, tanawa sa dictionary, naidaghan diya. Devastated. Wa ako makabaton sa akong gipangita nga tubag sa akong pangutana. Busa akong niadto ko dito sa Google, akong gitry og search kung unsay meaning sa gugma. Daghan kay meaning sa gugma dito. Unya, ako ding nahuna-hunaan, unsa man gid ning gugma. Dunay upat ka mga pangutana dinhi nga akong gi-create aron ato gyud makita kung unsay meaning aning gugma. Akong ipakita ninyo. Una, what is the meaning of the original word? Meaning from the Bible. Unsa man gid ay ang giingon sa atong Biblia sa original word nga Griego kay New Testament man ni. Unsa may buti pasabot niya sa giingon nga gugma dinhi sa Griego. Ikaduha, si Apostol Pablo ba nagsulat og gugma aside niini nga bersikulo sa libro sa Galatia. So ang ikaduha, does Paul use that word around the book of Galatians? Ikatulo, kung dili na to makita sa Galatia,
Nagsulat ba siya sa uban niyang mga libro sa nga sinulat sa Biblia mahitungod sa gugma? Kung dili, pag ginato makitaan sa mga sinulat ni Apostol Pablo, ang pangutana, if he doesn't, is it love used anywhere in the Scripture from New Testament to the Old Testament? Mauna siya atong tukion karon. But fortunately, ang atong hisgutan, nga mao ang original word niya, ang original word sa sinulat ni Apostol Pablo, nagkahulugan og agape. Unsa man ning agape? Mao ni siya ang klase nga gugma. Kung atong adtuon ang atong dictionary, daghang kayong klase ang gugma. Naigugma nga para sa igsoon, naigugma nga para sa imong asawa, naigugma para sa imong silingan, naigugma para sa imuhang kaparentihan, so lahi ang gugma. Pero ang gugma nga gihisgutan din sa sinulat ni Apostol Pablo sa Galatia is about agape, which is divine love. Unsa man nga klase nga gugma? Kini nga klase nga gugma, mao ni siya ang gugma nga magantos. Mao ni siya ang gugma nga muhatag, wala nagpaabot nga makadawat og balik. Ang brotherly love, mao ni ang gugma nga balos-balos sa imong isig katao, sa imong isuon. Pero kining gugma nga agape, wala siya nagpaabot nga imo siyang balikan og buhat og maayo. Kung naghatag ka og bugas sa imong isig katao, wala ka nagpaabot nga hatagan ka og balik og bugas sa imong isig katao. Kung imo siyang hatagan og panalangin, wala ka nagpaabot nga hatagan po ka og panalangin sa imong isig katao nga imong gihatagan. Kung banag asawa, pag hatag nimo sa imong tanan nga kusog para sa imong kapigas sa kinabuhi, ang agape wala nagapaabot nga balikan ka. Mauni siya ang buti pasabot ni ining agape. Sa Galatia, mauni siya ang pinakaprimero na teksto nga atong hisgutan nga naghisgot mahitungod sa gugma. Sa Galatians 5 verse 6, sultihan ta mo nga mauni siya ang pinakaprimero nga gisulat ni Apostol Pablo aside sa atong bersikulo karon. For in Christ Jesus, neither circumcision nor uncircumcision has any value. The only thing that matters is faith expressing itself through love. Pagkanindot sa sinulat sa ni Apostol Pablo, ingon siya, unsa kuno, when it comes to love, unsa kuno? Expressing through love. Unsa kuno'y nag-counts, it is not about circumcision or uncircumcision. Aton hinumduman mga kaigsuunan, mga kapaglaon, nga sa una, kining circumcision is a big issue sa wala pa mamatay si Kristo. Kay mauni sila ang ilahanan nga kung ma-circumcise na ka, nga naa na ka kang Kristo. Pero sa dihang naabot si Kristo, dili na ni kinahanglan. Mauna nga ang gihisgutan ni Apostol Pablo, unsa kuno, ang pagtuo nga faith expressing itself through love. Ikaduha nga bersikulo nga gisulat ni Apostol Pablo diha sa libro sa Galatia. Makita nato sa Galatians 5:13. Apan sa dili pa, dunay sinulat ni Ellen White, nag-ingon siya dinhi, yet it is love alone which is the sight of heaven makes any act of value. Whatever is done from love, however small it may appear in the estimation of men, is accepted and rewarded of God. Pagkanindot sa sinulat sa Ginoo, unsa kuno? Bisag unsa kuno imong gihimo, gamay man o madako, pinakagamay man, alang-alang sa gugma, unsa kuno? It is accepted by God and rewarded by God. Dili lang kay dawaton sa Ginoo, apan iyahang balusan ka, pinaagi sa usa ka reward. Nakainom-nom ka sa teksto nga naingon nga, if you have done it to the least of my brother, you have done it to me.
So mo ni buot ipasabot ini, gamay nga gugma imong ihatag sa imong isig ka tao, ang Ginoo dawaton niya og iya kang balusan. Ang ikaduha nga bersikulo makita sa Galatians 5:13. You, my brother and sister, were called to be free, but do not use your freedom to indulge the flesh. Rather, serve one another humbly in love. Pagkaninot, ang pirmirong gisgutan na to, ang imong pagtuo kinahanglan ipundar nimo pinaagi sa gugma. Karon, ang imong pagserbisyo kinahanglan ipundar nimo pinaagi sa gugma. Mao ni ang ikaduhang bersikulo nga gihisgutan niya diha sa Galatia, sa libro sa Galatia. Dunay usa ka magtiayon celebrar sila sa ilang anibersaryo, ika-60 katuig sa ilang panagkuyog, sa ilang bana, sa isip bana o kasawa. Now, sa Amerika, din ko gapuyo, sa iyo man din sila maminyo, dili pareha din sa tua, pareha sa kuha nga naminyo ko 33 na akong edad. Sa Amerika, bisag dili ni sila kahuman o eskwela, pwede ni sila magminyo, bata pa. Mga 16 mga 18 years old, pwede ni sila magminyo. Muna nga sayo po ni sila mga anak. So kining magtiayon, sayo sila nagminyo, unya naka 60th anniversary na sila niining adlaw. Apan sa dihang nag-celebrate sila sa ilang 60th anniversary, wala sila mopili o dako kaayo nga kananan, apan ilang gipili ang ilang paborito nga kananan nga mao ang McDonald's. Kay mao man naa sa Amerika. So niadto sila dito sa Amerika nag-celebrate sa ilang 60th anniversary. Sa dihang nag-celebrate sila, ning order ang iyahang bana o pagkaon para sa ilahang duha. Pero sa dihang ni order o pagkaon, ang pagkaon nga gi-order, igo-igo ra gyud kay ngano man usa ra man ka order, so usa ka burger, usa ka chicken, siguro na ay fries, usapod ka gamay nga fries, unya usa ra pud ka drink. Sa dihanging balik na kining tigulang adto sa iyang asawa, ang mga tao nga naglantaw nga sila nag-celebrate sa ilang 60th anniversary, nag-uol. Kinsa bagoy dili mag-uol ana nga 60th anniversary ninyo ni, unya ang imong gikaon maura ni. Selebrasyon sa inyong 60th anniversary, unya ang inyong gikaon. Hinoon dili, kumo naman ni karon sa mga tao nga nag-diet nga dili gustong mo dako, parehan ako. Usahay, ako mukaon sa kausara sa usa kadlaw. So katong mga tao nga nag-diet, gusto nga dili mo dako, gusto nga ma-healthy, okay ra ni. Tunga, okay ra ni. Kay pwede naman ta mag-snack ini kahuman. Pero anniversary, murag moingon ta nga exemption ni karon mukaon kong daghan. Pero mo ni nahitabo. Maorag ito ang ilang gipalit. Nag-uol ang nagtanaw. Busa, usa ka batanon ning duol siya ni ining magtiayon. Ingon sa sir, pwede ba nga mo-over ko nimo sa inyong anniversary? Ingon dahil siya nga, unsa may imong i-offer batanon? Ingon siya, gusto ko sir nga mo palit og lain nga set sa pagkaon, kay murag kulang raman yung pagkaon. Ingon dahil ang lalaki nga, no, we are okay. Ang gihimo sa lalaki, iyang gitunga ang burger. Iyang gitunga ang fries. Gibutan niya sa baso, gitunga po niya ang drinks. Tagsa-tagsa sila ang drink. Nagsugo na ikaw na ang lalaki. Samtang ang babae nagatanaw ra sa iyang bana, gakaon siya dito. Nag-uol siya. Nag-uol ang mga tao nga nagtanaw nga ang lalaki ray sikaon niya ang asawa sig tanaw ga inom-inom sa iyang drink. Ning balik na pod, lahi na pod nga lalaki ang miduol. Nangutana, kung unsa man, pwede ba nga makapalit ko og pagkaon para ninyo?
Ingon na po ng babae nga, no, we are okay. Ayaw ka bala ka kay okay rani. Ingon na siya nga, pero ma'am, nga naman nga ikaw wala mikaon ang imong bana raman ng kaon. Nga nung kainom-inom raman ka sa imong drink, unya, kining imong bana nagsige na magkaon. Ingon na siya nga, batanon, ayaw ka bala ka. Nga nung wala kumukaon, kay nagpaabot ko sa ngipon sa akong bana nga inikahuman niya kaon, ako na po'y mugamit sa ngipon. Ingunaan ni unta ang gugma. Ingunaan ni unta ang gugma nga atong ipakita ngadto sa atong partner in life. Kaya nga naman, di sa ngipon, pwede na to. Hulman, sa atong bana o asawa. Ambot lang og musugot ba mo ani kung di siguro musugat ang uban, kaya ang uban, kompleto pa mag-ipon. Pero sa mga tao nga walay ngipon o niya gagamit og Marfil, siguro okay ni, mas maayo ni siya. Versikulo 14 sa Galatians 5. Muna siya ang ikatulong at teksto nga naghisgot na hitungod sa gugma sa sinulat sa Galatia. For the entire law is fulfilled in keeping the one command. Unsa gani ang one command? Love your neighbor as yourself. Gani na atong hisgutan nga ang pagtuo ginahanglan na gugma. Ang ikaduha, unsa ganito? We serve one another with love. Karon, atong higugmaon ang atong silingan. Gugma sa atong silingan. Madautan man siya o dili, isog man siya nimo og sa dili, atong higugmaon ang atong silingan. Ingon si Patrick Morley, ingon siya, the height of our love for God will never exceed the depth of our love for one another. Pagkanindot sa misahe. The height of our love for God will never exceed the depth of our love for one another. Maunta ni ang atong kinabuhian. Ikaupat na teksto, makita sa Galatia 2, versikulo 20. I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I am now live in the body. I live by faith in the Son of God who loved me and gave Himself for me. Unsa kuno ingon ni Apostol Pablo? Ingon siya nga, ang pinakanindot nga nahitabo sa akong kinabuhi, mao nga ang Ginoo sa dihang nagpuyo na siya nako. Unsa ganito? Ang gugma sa Ginoo namoy nagpuyo kanako. Sa dihang na-crucified nako kang Kristo, si Kristo na maoy nagkinabuhi nako. Love is the most important. So kung atong hisgutan ang upat ka mga versikulo na atong gihisgutan may tungkol sa gugma in Galatians 5:6, our relationship to God, love matters most. So atong relasyon sa Ginoo, love matters most. Ang atong relasyon sa atong isikatao, love matters most. Ang atong relationship sa balaod, love matters most. O ang katapusan, ang atong relasyon, ang relasyon sa Ginoo ngadto nato, love matters most. So gugma, love, neither heights nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. So walay makabulag nato sa gugma nato sa Ginoo. So atong siguroon nga ang gugma sa Ginoo na nato. Christ's death proves God's great love for man. It is our pledge of salvation. To remove the cross from the Christian would be like blotting the sun from the sky. The cross brings us near to God, reconciling us to Him with the relentless compassion of the Father's love. Jehovah looks upon the suffering that His Son endured
in order to save the race from the eternal death and accept us as His beloved. Pagkanindot, sa gugma, nga gihatag sa Ginoo nato. Sa dili pa ko muundang, ako mong hatagan sa usa ka istorya, may tungod kang Kirk o kang Vilma Granholm. Kini si Kirk o si Vilma, nagpuyo ni sila dito sa Europe. Sa panahon sa Auschwitz, sa dihang ang tanang mga Jewish nga nagpuyo sa tibuok kalibutan, gipangdakop sa mga German, aron pamatyon, aron hatagag anang sentence. Katong mga Jewish nga dili mapuslan, ilahang ibutang dito sa chamber, gas chamber, ilang sunugon. Unya katong mga Jewish nga maayo og kalidad, magamit, dili nila pamatyon. Kini si Kirk and Vilma, dunay duha ka anak. So mo ni picture ni Kirk, kauban sa ihang anak. Dayon, sa pag-abot nila dito sa Auschwitz, kay dito man itapok tanang mga katong nadakpan ng mga Jews. Kini si Vilma o si Kirk, naman si anak, ang iyang usa ka anak, usa ka invalid, meaning dili kaayo maayo pagkaanak, kay ngano man dili maayo ang tiil. Sa dihang gidesisyonan na, katong iyang anak nga dili maayo, gidesisyonan nga patyon ibutang dito sa gas chamber. Apan sa wala pa gidesisyonan nga patyon, unsay gihimo ni Vilma, iyang gikuyugan ang iyang anak nga invalid. Ingon siya, kung mamatay man ako anak, akong gusto kuyugan ang akong anak. So sa dihang panahon na sa gas chamber, nga patso na ang ilang anak, dito na si Vilma. Apan si Vilma, wala siya muhuno ang hangtod nga makasulat siya sa iyang bana. Og niya ang sulat niya sa iyang bana, kining sulat sa iyang bana, nakit-ani sa iyang anak, human namatay ang iyang papa sa iyang pagkadoktor. Kay kini iyang papa doktor man, niya si Vilma, usa ka nurse. So sila dili gyud sila angayan nga patyon, apan ang usa ka anak kay patyonon man. So gikuyugan sa inahan. So mo ni ang sulat. To my only one dearest. In isolation, we are waiting for darkness. We consider the possibility of hiding, but decided not to do it since we felt it would be hopeless. Ako na lang idirect mga kaigsunan, mga kapaglaw. Nasunog si Vilma ug ang iyang anak. Sa dihang nakit-ani sa anak, katong usa ka anak nga wala masunog, hilak siya kay namatay naman ang iyang papa. Ingon siya nga naade gitago-taguan ang akong papa. Nga kining akong mama di ay nahigugma namo gikan pa sa unang yugto sa among mga kinabuhi. Nagpakamatay alang sa akong igsoon. Ang Ginoo, mga kaigsuunan, mga kapaglaom, nagpakamatay alang natong tanan. Mauna siya nga ang gugma sa prutas nga gisgutan ni Apostol Pablo sa Galacia, ang pinakauna mao ang gugma. Tungod kay ang gugma ang pinaka-importante na virtue na dapat atong matun-an, atong ma-develop sa atong kaugalingon o makinabuhian. Aron ang atong mga kinabuhi mahimong resulta o produkto sa balaang espiritu. Ugma, mga kapaglaom, atong hisgutan mao ang usa na sab ka produkto sa gugma nga mao ang kalipay, joy. Ako mong gihangyo nga mag-amputa sa atong pagtapos. Ginoo, daghang salamat sa among pagtuon karon sa pinaka-importante nga pruta sa balahang espiritu
nga mao ang gugma. Nagalaom kami, Ginoo, nga imo kaming hatagan niining gugma, among ma-develop sama sa gugma ni Ginoong Hesus, nga wala magalaom, wala nagapaabot nga balusan. Apan among ihatag ang among gugma sa among isikataw, among ihatag among gugma sa among kaaway, among ihatag ang among gugma sa among igsuon, sa among mga bana o asawa, sa among mga anak. At kining gugma magapabilin sa among kasing-kasing, amoy resulta, bunga sa balaang Espiritu. Nagalaom kami nga imo kaming ubanan sa dihang among paabuton ang sumusunod nga mensahe, ang maghisgot mahitungod sa kalipay na mao ang bunga sa balaang Espiritu. Kining tanan among gisalig sa ngalan ni Hesus nga amo manuluwas. Amen.